Usa ka lalaki patay samtang higala niini samdan diyang miuwang sa mga lalaking nagrambol sa Pagadian City. Sospek ginapangita na sa PNP. Aniyang report. Kita sa video ang nahitabong rambol sa pipila ka mga kalalakinan nga nahitabo sa Seaside Boulevard, Barangay Santiago, Pagadian City, Zamboanga del Sur, banda 9:45 Lunes sa gabi. Apan kamatikdan kining lalaki nakapula og t-shirt nga kalit na tumba. Samtang sa likod ni ini, ang laing usa ka lalaki nga naglingkod na sab sa kalsada. Taod-taod, ang lalaki nakapula og t-shirt kalit mibarog og mipadulong sa mga nagrambol, apan kalit na sab kining natumba. Samtang sa laing video, gipalingkod na sa bangko ang lalaki nga gikan naglingkod sa kalsada. Nasuta nga nadunggaban di ay ang mong duha ka lalaki nga nasayrang maghigala atol sa rambol. Gilayon silang gidala sa ospital apan gideklara ng dead on arrival ang lalaki nakapula og t-shirt nga nag-edad og 45 anyos kinsa residente sa Cotabato City. Samtang ang laing usa kritikal. Matod sa Pagadian City Police, nag-inom matod pa ang mga biktima sa usa ka bar sa mong lugar. Apan mibalhin sa laing bar, gumikan dunay nakabikil nga laing customer. Apan diyang mibalik sila sa mong lugar, dunay rambol. Diyang miuwang sila, dito na sila nadunggaban. So, ang simpleng po lang to, away inuman, tapos nagkaroon ng away at napunta sa pinalaksak. Nailhan na sa PNP ang sospek nga nanunggab human na diskubre ang motorsiklo ni ini. Padayon kini karong gipangita. Hugot nga seguridad karon ang gipatuman sa maong boulevard. Inakuan pa og pahayag ang kabanay sa namatayng lalaki ug ang nasamdang biktima. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.